Hello mga karadyo! Ani anasad ang atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Niya ang sumpay ning atong sugilanon, panugon! Eric. Tanawa, Ay, pamira, eh. Unsa man lang ipatanaw ni mo nako? ang kortina sa bakanting kwarto. Murag na tao sa luyo. Unsa? Tanawa, dali. Lagi. Oo. May tanaw ko sa bintana sa sikbit sa mong kwarto. Diba? Tanawa, tao na nagbarog sa luyo sa bintana. Huwag mo na maglihok ila. Ha? Design na sa kortina ang imo nakita. Murag purma sa tao. Unsa? Imo tong pananaw. Tungod sa nervyos. Oh. Uy, unsa ako na nimong voice recorder? Magpakawa. Magpawa ako sa kadlok. Hello guys! Karong orasa, taas ng adlaw. O, ginami si Eric sa gawas sa mansyon. Nangita na sa misa sing-sing, guys. Ayo kay mingaw ang sawd sa mansyon. Tuwa sila sa gawa si Ella ug si Eric nga nangita sa singsing. Ug si Wilma sab natuog pa. Ha. Ug si Madam, murag milakaw man to. Ako ra karon ang miya sa sawd sa mansyon ug si Amahan nga natuog sa iyang kwarto. Mabuhat na nako ang gusto na kong buhaton karon. Nagtuo tingali sila nga di ko makamaong moablik putahan. Kun wayawi. Hinanaw ko tag sinigod. Kining akong credit card nga way sud ang moabli ni mong pultahan na ka. Maayo kay spring lock ang ilang gigamit sa siradura. Di ko maglisod. Likwatot ko rin. Kasimpul. Abli na yun. Yeah. Abli na. Oh. Kaniog ba yun yung kurto ha? Siradong di kayong bintana nga dunay kortina. Hoy! Kinsa man kang nagkapakapak sa bungbunga? Pakita na ko! Pakita! Hello guys! Ang pangutana karon, makita na baka namo ni Eric karong adlaw ang singsing? Mao ninyong atangan, baboots! Unsa ni pamati nimo? Murag, naulian-ulian ako. Ayaw yung padala sa kadlok. Eric, ang bintana sa bakanting kwarto, may tao na kyud. Ha? Oh, uy, tuod. Ang kortina. Miliyog ang kortina sa suod. Eric, tao gid ang may hapak sa bongbong gabi eh. Diya ka lang ha. Ako rin sa siyon. Oh, Eric, asa ka? Oh, bisud siya sa mansyon. Magdali ko. Kilala makasakaw dali sa kwarto. Asa ka, Eric? Madam, may tao dito sa kwarto nga bakante. Nakita na mo ni Ella nga giwaling ang kortina. Unsa? Misa ka na sa taas, madam. Kailangan na amon ni masusi. Madam, ay kumpiyansa. Basin, gisa ka tagdot ang tao. Makatilaw sa akong bunal kung kinsa man ang may sud sa bakanting kwarto. Abli na ang kwarto. Kinsa kang miguba sa portahan din ng mga kwarto? Kinsa ka? Madam? Oh,
naabli ng kwarto. Kinsa kang nakasod ini? Pakita! Naka diya sa sod sa aparador? Madam, parang ko ba yung tao suot sa aparador? Aw, base na sa ilam sa kamo, madam. Oh, nakasuot na mo tinakpang kwarto? Wa na'y tao din Siya ra ang makahimos pag-abli sa putahan. Siya lang. Oh, kinsa? Si Joel. Oh, abli naman lagi ng pultahan. Ikaw. Ikaw mo'y miguba sa siraduras pultahan, di ba? Tubag, Joel. Madam, gikan ko sa gawas bay. Niya, ako inyong pasanginan. Ikaw ray may bahad na ablihan yun ning maong kwarto karong buntag. Busa ikaw gyud ang among katahapan. Wa lagi ko mangilabutan ng pultahan diya, madam. Pero, masa ba siya problema kung maabli na siya? Di ba? Mao man ay gusto sa tanan nga ablihan na? Sulti na lang tinuod, Joel. Ikinagupas pultahan ining kwartoon sa. Di lagi ako. Ako may inyong pasanginlan. Kinahanglang mahibaw ini si Don Faustino. Sulti sinuo, Joel. No? Bitaw, Joel. Dili man na maayong mamakak. Wa lagi ko mamakak. Noon sa man mo. Pero karon nga abli na ni. Unsa ka kung ana lang ta mangita sing-sing karong adlaw? Ha? Oh, ikaw Eric. Tutok maka. Say kasulti nimo, ha? Okay, sige. Sugdaran na to ang pabangita sa singsing ining kwarto, ha? Wa din hiyang singsing. Asa mo gikong panuway nga sing-sing ay? Ayaw mamalikas, Joel. Panuway, panuway, panuway! Kinsang panuway. Oy, amahan. Amahan, naaday ka diha, amahan. Kuan kining... Amahan? Nganong may bangon man ka? Kinsa ang nagsuko. Aron nablihan kining ang maong lawak. Kung kinsa man siya nga mipugos og sod ning kwarto nga way pagtugot kikan kanako, mahiagom sa silot. Unsa may silot, amahan? Dagsa kabunal sa sampot para ninyong tanan. Ug mahitabo ka na karong gabi human sa panihapon. Pero, amahan... Pamati! Oh, Usa ang makasa. Kamong tanan ang makadawat og silot. usa? Doon na pa'y pila ka oras sa pagunahuna. Ang mipugos sa pag-abli nining maong pultahan. Timanin ninyo, karong gabi, madawat na ninyo ang tagsa kabunal tungod sa pagkamasinupakon. Amahan, ayaw lang iapil si Ella. Kamong upat ang angay silutan. Apan kun mo angkon ang miguba sa pultahan, way silot nga mahitabo. Joel, ang kuno na lang ang saang imong nabuhat. Ang dili na may maangin si Ella. Ngano ang kuno man ako ang sa nga wala ko buhata? Hanggaw. Mubarag siyang bakang tawanan na. Hello, guys. Naabli na gid ang kinandaduhang kwarto sa akong kilid. Og kaming tanan, guys. Makadawat og bunal sa sampot kun way usa namo nga mutug-an sa tinuod. Sige, guys. Uli isa ko. Bye-bye. Ngit-ngit na. Ug niya na mo sa sala. Karong taon-taon manaog na si Don Faustino aron dawato na ninyo ang inyong mga silot. Eric, sakit pa ka na bunalan ta sa sampot, no? Sakit na, pero naalala ko na, sukat pa sa una. Joel, tugaan na lang, Joel, sa tinuod. Ang kuna na lang nga ikaw ang mipugos og abli sa putahan sa taas. Wa lagi ko'y kalibutan ang inyong dipasangil ako. Ay, bida eh. Mura naman tag mga bata ini nga bunalan ta. Kung makasata. Pero ikaw lang nangisog gabi nga ablihan gid ang kwarto karong adlaw. Tungod sa midok-dok sa bongbong gabi. Ay, Niya na ba ang tanan? Si Wilma na lang kuwang namo, amahan. Kon mauna, unsa pa may inyong gidugayan. Kuhaan na si Wilma siyang kwarto. Pagdali. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik?
Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!